Pasalamati ang Ginoo sa panalangin nga gihatag niya kanimo sa matag adlaw mga kapaglaom. Isugid kaniya ang imong makasalanan ug pangayog pasaylo. Dayiga siya tungod sa iyang gugma alang kanato. Ug isulti ngadto kaniya ang imong mga hangyo ug mga pangalyupo. Kining tanan atong mahimo pinaagi lamang sa pagampo. Malipayong Sabado kanyang tanan mga kapaglaom, diri lamang sa Pangimbaya sa Kabuntagon World. Then Jesus said to his disciples, "If anyone will come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me." Matthew 6:24. Denying oneself means that we all turn our backs from something that is very hard to let go, like food, a basic necessity so that we can solely seek God. We were told not to worship any other gods, but sadly, some of us are now turning our stomach into a god. Some of us have fallen victim by our own appetite and succumbed to its luscious desires. And why not? It's satisfying, it feels good, and it's part of human nature to eat. But remember, friends, when we fast, we train ourselves to submit to the Spirit of God. It shows our strong desire to seek nothing but only God. While fasting, we pray. And while praying, we strengthen our intimacy with our Creator. When we fast and pray, we are taking time away from a meal or any activity to devote our entire being to focus on God. Praying and fasting benefit us at the level of action, thought, and attitude. We can learn to completely surrender ourselves to God's power and not to be consumed by the sham of our own mind. When we fast and pray, we reduce our self-love, increase our faith in God, produce great spiritual results, and gain a sense of God's direction. Our fasting and praying do not benefit God, but when we do, it shows how serious we are in establishing a relationship with Him, and it gives us an opportunity to examine ourselves and help us to discern what is good and what is evil. Maayong buntag ug malipayong Sabado. Yes, good morning and Hello good kapaglaom. Yes, good morning and welcome Pastor His sa Panibaya sa Yeah, thank you Kabuntagon. kayo nga inyo kong yapil-apil karon. Yes, Good morning, salamat, kasama Bata. sa tanan. Yeah. Nalipay ba ka, Pastor? Nalipay bisan og sayo kahit ang mumata pero this is part of the joy and the service to our master Thank mga you. kapaglaom. Praise the Thank Lord. you. Indot kayo magsugod og buntag nga ang energy nato high kayo ba. Yes. Tapos Yes. kana bitawng makita po nato nga nag-smile ta taliwala sa mga panghitabo sa atong palibot palibot. ug sa atong kalibutan True. karon mga Yes. kapaglaom. And Special kayo atong episode kuya. And kumusta man atong semana? Very nice. First week sa pagbalik sa klase sa 2020. 2020 tama, di ba? So, Very wonderful. briefing na sa mga estudyante, hapit ng closing atong mga manok diha. Ato mabagsak na. And karon yes, and karon nga semana pastor ang South Philippines nagsaulog o naghimo og pahigayon nga 10 days of prayer. So mao ni ang ato ang diskusyon karon nga importante kayo. So Muna to ang tema, actually muna tong tema kuya, awing prayer and Prayer and fasting. fasting. Unsa gyud asla ka importante. pastor unsam nagka-importante pastor? Kining seasons of prayer and fasting mga kaigsuonan. Gituyo gini nga dinhi mahitabo at the beginning of the year. Kay diha man ta mohugot gud sa atong kusog o kaabtik sa tibuok tuig. Kay nagsugod pa lang, at least we need to make a good start and a right start mga kapaglaom. So, giuna nato ang GC gyud maoy nag-design ni ining 10 days of prayer and nya ang theme nato for this year 2020 mga kaigsunan is all about the Holy Spirit, seeking God's Spirit. Dinhi lang sa South Philippine Union Conference, medyo nauna tagamay kay supposedly mag-start magini karong simanaha unya mo end for Saturday next week pa. Pero dinhi sa South Philippine Union Conference, we made a advance start mga kapaglaom. Nagsugod ta atong Lunes every morning and
evening or afternoon. So for the whole week mahuman na to ang tanan nga session which is supposed to be 10 days mga kapaglaom. So karon is culmination for the Actually, SPC. ganan ko sim gingon pastor nga kanang nindot ba nga atong sugdan ato ang tuig or sugdan ato ang first actually nagsugod man gud ang 10 days of prayers sa SPUC first day of work sa 2020. Oh. So nindot Yeah. kay siya kay you will start right with God. Exactly. O di na ko na malimtan ang linya nga more prayer, More more power. power, more power, more success. Sambayan. Nandunggan ako na sa wali kagabi sa Vesper. Bisa unsa ba itong religions mga paglaom no kung naglantaw man nga program dahil lain tang religions but we believe in prayer nga Yes. nindot nasay special nga gahom alang sa atong kinabuhi. And even sa atong society karon makita nato dahang kayo mga tao nga gaampo, di ba? Kung makibantay mo sa ato ang mga news, labi na sa atong country karon, other religions also had their special Struggles. prayer Yes. sa ilaha pong ginatuhan, di ba? So unya sa ato ang segment nga ang nasod karon ato nang pagahisgutan mga paglaom. I know kabalo mo ana because you have seen that on the news, okay? Yes. So this time, Yes. And before si Tera na ato mga kapaglaom ayaw gin mo gunit sa inyohang mga remote kay basing matintal mong balhin mga kapaglaom no. Atangan ninyo ning panimbaya kay daghan ta mga segment nga makadugang kada sigon sa atong pagalagad labi na ning hinapos nga mga kadlawan. Ter. Yes, and mga kapaglaom no, I think we posted this yesterday. Ang among gi-post is kung aduna kay ipaampo, palihog og comment kay atong pagaampuan. So I'll be reading to you some of prayer request nga gikan ni Abby Habian. Actually daghan kayo ang mga prayer request nga nasen. We actually have 600 plus but sad to say nga dili po nato siya mabasa tanan, but we hope nga kaning tanan nabasa ni siya og nakabalo ang Ginoo aning tanan atong mga pagampo no. So please pray for my student Alexandra Gabriela Gaviola Soriano. She's a faithful student of Primary Sabbath School and is also a student in our institution in Macau. She had her final heart repair surgery today but unfortunately it was unsuccessful. Her parents opted the second option which is to install a mechanical valve in her heart. I hope she will be fine and will recover soon. Thank you. And from Janice Sunje Anyasco, good health and safety for me and my family. And of course, makapaglam, dili na to kalimtan og apil sa pagampo ang bago lang gid nahitabo nga bushfire dito sa Australia no, wherein daghan gyud kayo ang naapektuhan. And of course, ang crisis between USA and Iran. Ato pong i-pray tong apil tong katong airplane nga na crash with 176 passenger on board. So it's a Ukrainian airline. So kaning tanan atong good health tagsa nato each of our family kani i-appeal ni siya sa ato ang mga pagampo. So Pastor, we have Pastor Heshbon Buscato. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Daghang kayong salamat to Dios nga niining pinasahi nga takna sa adlay papahulay sa iyo sa kabuntagon. Imong gihiusang imong mga katawhan o gusto na mo nga maghimo niining united prayer alang niining pipila ka mga concern sa imong pinalangga nga mga kaanakan. Sa pinasahi nga paagi among giampo kanimo giduol kini si Alejandra Gabiano, usa ka estudyante dito sa Macau Adventist Academy nga naa sa iyang final heart surgery. Tabangi siya o Diyos nga bisan tuod ug dunay gamay nga problema sa operasyon apan sa gihapon diha sa imong grasya o gahom imo siyang pagakuptan o malampasan niya kini nga ordeal sa iyahang panglawas. Amo sab giampo o Dios ang kahimtang sa Australia, labi na gyud silang kaintapan nga mga bushfires nga nagakahitabo. Daghan na kayo ang pinsala apan sa gihapon among gipangayo kanimo ang intervention pagpadala sa kusog nga ulan gani nahitabo na kini sa milabay nga mga adlaw gipasalamatan kini sa mga katawhan apan sa gihapon gipadayon na mo ang pag-ampo sa imong intervention alang sa kinaiyahan o sa mga katawhan ng propiedad sa maong dapit. Amo sab giampo ang tensyon sa Middle East gumikan sa away politikanhon between Iran o sa United States of America. Nasayod kami o Dios nga naghatag kini og displacement sa daghang mga katawhan, mga OFWs
o sa tanan nga ekonomikanhon nga kahimtang sa maong dapit. Mga kinabuhi nga makala sa posible nga mga airstrikes, among giampo Dios ang imong intervention nga hikapon nimo ang mga pangulo ug tagaan nimo og lugway kining mga tawhana. Bisan tuod sa kamatuoran nga nasayod kami nga dili kini may mahimong katapusan sa kalibutan, gumikan kay si Jesus man ug ang iyang pag-anhi ang mutapos ni ining tanan. Tuguti nga ang tanang mga katawhan, makakita ni ining mga panghitabo ingon ng mga tilimad-on ug maandam kami sa katapusan sa panahon. Amo sab giampo ang mga biktima o pamilya ni adtong mga katawhan, hilabihan kadaghan nga naapil sa pagkahagsa sa Ukrainian Airlines. Daghan kaayo sa mga pasahero ang nangamatay o Dios. Mga pamilya nga nagbangutan, humpaya silang tanan ug itugot nga ilang makita ang imong kinaadman ug ang imong kabubuton ngano nagakahitabo kining tanan. Amo sab giampo ang kahimtang sa matag pamilya nga ania kanamo imong gipiyal tagay kami og panalangin espesyal ni ining adlaw. Mga tao nga nagpangita sa kamatuoran, malamdagan sila, mabuksan ang ilang mga pananaon sa pagtuo aron ilang makita ang tinud-anay nga pakigrelasyon kang Kristo nga mo'y modala kanila latas sa katuigan bisan pa hangtod sa walay katapusan. Salamat sa imong pagpanalangin sa mga viewers kini nga programa ang tanan makaangkon sa imong pinasahi nga panalangin samtang kami magiusa sa ulog ni ining adlay papahulay pinaagi usab ni ining panimbayas kabuntagon world. Salamat ni ikaw motubag kining tanan mitugyan og lamang madawat sa ngalan ni Jesus nga mong manluluwas. Amen. Thank you so much, Pastor. Tinuod jud na there's no day or an hour kita as a katawhan nga safe ta without Without a prayer. Yes. Yes. And this time mga kapaglaom maminatag tamis nga alawiton gikan kang Silent Bakatan siyang awit nga naguluhan sa taknang matamison. Sa matamis
Daghan kay salamat Silent Bacanton for that wonderful message and song. And makapaglaom no adunay pinasahi nga ministry ang Hope Channel South Philippines ug dili nato kalimutan nga isa gyud sa pinakaimportante nga aspeto sa atong kinabuhi ang pag-ampo. And I'd like to welcome to the program our Let's Pray team. So we will be joined by Chantel Lay Villapes and ER Villavicencio. Good morning. Good kanina. morning. Good morning mga kapaglaom. Yes. Ayan, Thank welcome you so to much for having us here. Yeah, welcome to Paniwe sa Kabuntagon World, ER and Chantel. Yes. So, So- sa mga viewers sa Let's Pray Pilipinas, I know nakailagit mo sa ilaha mga kapaglaom, no? Yes, we only represent the whole team Yes. because we are a nationwide man, diba? We have Manila, we have Bacolod, we have Davao, and we have Cebu. So the two of us only represents a massive team that we have. We're so happy to have you here with us. And tungod kay karon nga adlaw, karon nga episode, special kani siya kay ga-focus ta sa importance of prayer and fasting. Would na mo i-ask sa inyo or pangutanan sa inyo, unsa ang mga programs sa Let's Pray Pilipinas? And then, unsa po ang iyahang impact sa mga viewers and of course, sa mga tao po niya yung gina-reach out? Some of the programs in Let's Pray Pilipinas includes katong Tabang Paglaom Ko. So, we pray and yet we also go, di ba? We have to go and help kung unsa itong giampuan po. And another one is where I really blessed at also is answered prayers Yes. of the week, no? Where we That's a remember, segment. recount unsa yung mga gi-answer sa Ginoo nga mga prayer requests nga gipadala sa itong mga kapaglaom. And another program. One thing also is we have the prayers itself, no, during the live episode, the prayers, that is one very big thing for Let's Pray Pilipinas, where we read prayer requests, unya magtubag po mga calls, kana siya, we hear people nga they're encouraged, they're blessed and inspired ka at the very moment of pain, at the very moment of sadness, of sickness, they have somebody to talk to and to pray to, and they're led to our God. Yes. That is so nice. Kanang muna ang linya sa Let's Pray nga, you don't have... You don't have to pray have to pray alone. alone. Yes. Yes. And because nga kamo gid nagahatag og pagampi, you're doing prayers for others. Kamo pod personally, unsa man poy natabang ani nga program para gyud pod sa inyo. I'll start. People will say nga ang Let's Pray kami ang gahatag sa Let's Pray Pilipinas. However, in reality, ang Let's Pray Pilipinas ang gahatag yun para sa ako personally ug sa amo kay ngano. May mga panahon I was in the very worst pain, worst days, Yes. but I have to be here, and then when you pray, things just fall into place. You just realize that God is really real and your emotions kay temporary, but Yes. God is constant. Amen That for is one that. thing this program is teaching me. That is so true, no? And in this program has also taught me to remember that in everything that we go through, no? Because when we receive prayer requests, atong makita dili magud siya permi lang pasalamat for your Yes. program. Oo. We receive kanang people who are crying. You know that when they write, they are crying, no? So Yeah, you can feel the emotion. Oo, diba, and with the many way- times na maapektuhan, no? We kanang bisag doctors, diba, when you Yes, see a person yes. dying. So it has taught me that in everything that happens in our life, no, God has a purpose, and His purpose, His ultimate purpose, is for us to have a relationship with Him. And man, in everything that I go through, I like to see like, Lord, what do you want me to be reminded of, no? You know, personally po, nindot ka ng effect because sa Panimbay sa Kabuntagon World, I was given that task also nga mag-lead po sa Ay, Let's oo, Pray oo, Pilipinas sakto. or Let's Pray Today. So Yes. kanami itong feeling nga ikaw po mismo si mga naka-struggles, pero you have to be strong kay ikaw po yung taganan ng task. Representation. Po, di ba? Aside from manager, pero kanang kinanglan po ka mag-pray po si mga galingon Yes. because usay kita ga-serve sa tao at some point we also need prayers, di ba? Pero we Yes, praise true. God because as you have shared, that was an impact po sa inyo personally. Nga mo, He is after real. praying, He is na-relieve po mo sa inyong gibati. Yes. Now, sa inyo ha karon duha mo kabuk in behalf of the I'm sorry, Cagayan de Oro team. How many prayer partners do we have? I like in the whole Philippines. In the Facebook community, now we have like 20,000 prayer partners. Oh. But it goes beyond that. Goes beyond. Like you guys are our prayer prayer partners, partners. diba? And many others are our prayer partners around the world.
and the nationwide. Yeah. So, Chantel and ER, no, is there any updates or napabay atangan or any nga unsay mahitabo sa Let's Pray Pilipinas Yes, in the coming days? Last anniversary, we have embarked into this journey of introducing prayer to the young people, and that is the very goal of Let's Pray Pilipinas now, to make prayer real, to make God real in the lives or of the young people today because of the suicide issues, depression, yes. mental disorders. So we have to make God real to them now. So that is our prayer. Yeah, so the strategy of bringing that to young people, that's why we went to schools, no? And we're planning to go to other schools as well. Kaya naman diha ang daghan batanon, no? Yes. One at a- Chantel, any More stories. message para sa ato mga viewers karon? Mga kapaglaom, we're very thankful to God for you. We're very thankful that you've kept on sending your prayer request. You've kept on calling and sending there as a Facebook. That means God is real for you. And we'd like to encourage you more to watch and really pray with us. And by the way, unsay oras gani otro ang ato ang Let's live programs? pray. Can you... Para sa to, ang viewers po sa Panimbaya. Weekdays, 6:30. No? Dira, Mondays to Saturdays, 6:30. However, for Sunday, ugma, live pod mi, alas 6 impunto sa buntag, mga kapaglaom. And tungod kay kauban nato sa laron sa Renje, ato na silang let's take this opportunity to have prayer with them also. Yes. So Sure. can you please Sige, share sige. to us some prayer Yes, atong requests? basahon ang mga prayer request no nga na-send sa or naka-comment sa ato ang comment section. From Melanie Tabangco, please include me in your prayers. Kadasig sa tibok na kong pamilya ug sa tanan SDA. Good health, mamalik na tanan backsliders. Taas nga pasensya og temperance, igrantigad akong day off nga every Saturday unta. Currently here in Hong Kong. Encouragement sa tanan ug ikapito niya nga pagampon og God will hear my prayers. Thank you and happy Sabbath. Another from Emma Zamoras, please pray pod sa akong upat ka mga igsoon nga tuwa sa Kuwait, Saudi ug sa Qatar. Wela Zamoras, Karina Zamoras, Katrina Cortodo, Shera Zamoras nga good health ug safe sila didto ug mobalik sila sa Ginoo. Praise God for that. And Initsrik Gaiti, sorry sa pagbasa no lisod kayo. Good morning. Good evening. Please include me in your prayers by asking healing, a fast recovery for my father's complicated illnesses, for my mom's good health, for my son's guidance, success in studies, and good health for the entire family, and keep away from incidents and more blessings to come in our family. Thank you so much, and God bless you always. So, Okay, so mga kapaglaom, we'd like to encourage everybody that is watching to pause and pray with us. Let us pray. Our Heavenly Father, dear God, thank you very much for this beautiful morning, this beautiful Sabbath day that we can gather here, talk about prayer, and not just talk about it, be really in prayer. Dear God, Ate Sharon have mentioned a lot of prayer requests. We have from Hong Kong. We have also kapaglaom nga naay amahan nga naapod dira sa kasakit. Father, these are different situations, but one thing is real. You can heal. You can answer prayers. You can make ways. You can open doors of opportunities, dear Father. And we will take hold of that. Father, lead each of the person nga nag-send of prayer requests to you. May they realize that nothing is impossible with you, dear God. Thank you very much because we have hope in you. No matter how temporary, no matter how tragic things are around us, no matter what the circumstances are around us, you are our constant and we can have you each day, each moment. Thank you for hearing our prayers. In dear Jesus' name we pray. Amen. Amen for that. Amen. And makapaglam dili nato kalimtan no nga maskin pag wala nabasa niyang prayer request, but we know that God always kabalog yun ang Ginoo sa itong Yes. makasing-kasing sa itong panghuna-huna. So kung sa Madrid syug yun ta sa Ginoo because only Him and only Him can save us and can Yes. help us in our problems. Yes, thank you so much, A.R. Villavicencio and Chantel. Thank you. Thank you for having us. And by the way, Thank ato you. i-greet no, belated happy birthday Happy to birthday, Leo. brother. Oh, basta Thank manata na you, to. thank you. Happy 23. birthday. Yes, This is Kit. the birthday gift na. Praise God for that. Praise the Lord for that. And right now, mga kapaglaman niya sa kaawit nga ihalat niya nato sa atong duha ka dasig nga mga igsuon na niya si Silent Bakata ng Kyrie Pipanya.
alang sa awit nga At the Cross and Here I Am to Worship diri lamang sa Harana sa Kabuntagon. Oh Lord, you've searched me. You know my ways. Even when I fail you, and I know you love me. Your holy presence surrounding me in every season. I know you love me, and I know you love me. At the cross I bow my knees, where your blood was shed for me. There's no greater love than this. You have overcome the grave. Your glory fills the highest praise. What can separate me now? Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Well, I never know how much it costs to see my sin upon that cross. I'll never know how much it costs to see my sin upon that cross. At the cross I bow my knees, where your blood was shed for me. There's no greater love than this. You have overcome the grave. Your glory fills the highest praise. What can separate me now? You tore the veil. You made a way when you said that it is done. You tore the veil. You made a way when you said that it is done. Light of the world, you stepped down into darkness, opened my eyes, let me see. Wow. Thank you so much, Silent and Wow. Kyrie. Pakpak Nahitabo. na to, pakpak. Nahitabo na jud ang angay mahitabo. Wala ko lang pasabot ato meaning baga duwet na gud sila live diri sa ato. Thank you. Makita gid mo ang Saban. passion sa pagkanta bitaw gyud. And ang message ba convincing kayo. Piano ra gi accompany ato pero moving Yes. kayo ang message And bitaw. sa sunod page, Praise the kamo na Lord. po mag-duet atong Tagaligan. Yeah. Hopefully, Amen. hopefully Amen. mutugot ato ang atong producer. Yes. Yes. Ang atong abangan si Sharin. Kuya, Yes.
We truly praise God, no, sa gift of talent Yes. iyang gihata. Yes, And yes. this ay makapaglaom manimbaya sa ninyo, no? Kay dugan na miwa ka panimbaya ninyo from Flora Mi Recabo. Happy Sabbath, everyone. And we have also Roldan Bartulata, happy Sabbath day. We have also Gomer Ten Chavez, happy Sabbath sa tanan. Thank you for watching. Jolene Aplaon, thank you for joining us today. Okay, salamat kayo gyud sa ato mga viewers no nga naghatag og kinabuhi sa ato ang Sibya every week mga kaigsunan ug mga kapaglaom. Ang inyong pagpakiguban kanamo inspirasyon bisag Amen. lami pa kay ligid-ligid, mugbakod gyud mi. True. Ayun og alang kaninyong mga Agree. viewers sa mga Amen. tigsunod kanunay. Yes. Now, for this special segment tuwing atong kumustahon ang mga panghitabo sa kasamtangan dinhi sa atong nasod sa Pilipinas. Atong nasayran just recently this week mga kaigsunan didto gyud sa Kuluhan ang mga tao lisod kini mo i-manage sa ilang devotion ngadto sa ilahang patron saint. Labi na gyud nga niini nga week mga igsoon ang Pilipinas na ila kayo as our very religious country. Yes. Daghan Yes. kayo ta og mga devotions to patron saints ug karon Yes. nga week katong atong na ilang the Black Nazarene mga kaigsunan. So naokay tanan ang nasod both religiously and politically, and other religious organizations are doing prayer sessions, fasting services ug uban pa mga igsoon. We will check its relevance in the world's ends today. Atong sayron kini mga kaigsuonan kuyog kang Pastor Edwin Gulfan. The subject of prayer and fasting is very common in the Bible records. It is a spiritual exercise that has been practiced by people both in the Old Testament times and in the New Testament times. In fact, it is part of the teachings of Christ. And the purposes of fasting and prayer is also classified in the scriptures. For example, there are 5 cases generally where people fasted as recorded in the Bible. For example, they pray and fast for health. People are sick, they want healing, they are asking the Lord, who is powerful, who is omnipotent, who can do and extend his healing hand of service even if he is already in heaven. By faith, the people feel God's healing touch, and they sometimes plead for that in prayer and fasting. So one category of prayer and fasting in the Bible is the prayer and fasting for health reasons, for healing specifically. The other case where the Bible records prayer or fasting is for safety. When people feel they are being threatened, like for example, the case of Israel when they were rebuilding Jerusalem after the destruction made by the Babylonians, and after they were instructed by King Cyrus to go back to Jerusalem and rebuild the temple, they were threatened. Kaya na ay mga tao nga oppose kaayo sa rebuilding. Ang mga kalaban nila kaniadto nga gusto gihapon mo prevent sa ilang rebuilding. So for safety, Israel declared for prayer and fasting. Bisan sa time ni King Ahasuerus o ni Queen Esther, sa gitritin ang kinabuhi sa mga Hudiyo tungod atong bad treat nga gihimo ni Haman, ang kontrabida sa Book of Esther. Nag-declare si Esther by the dictation of his uncle who was a friend of God, Mordecai. Ihangyo ang mga katawhan nga maghimutag pagpuasa, and they did. Sa time sa repentance mga igsoon. And the third aspect of the prayer and fasting record in the Bible is the prayer and fasting for repentance. Sa dihang mga tao mo ilang nakasala sila o buot nilang patalinghugan ang ilang pag-ampog hangyo sa Dios nga pasayloay ang taon mo Ginoo sama sa hitabo sa mga katawhan sa Nineveh during the time of the preaching of Jonah. Katong warning sa Ginoo nga angay mo mag-repent ka ug dili mo mag-repent in 120 days laglagon ang Nineveh. Mismo ang king of Nineveh and all the people in the country, they were declaring fasting and prayer because they repented, and God heard their prayers. Wala na dayon ang distraction.
Muna ang another case. The other case of prayer and fasting in the Bible is when people mourn, kanang nasubo bitaw sila, because mourning is another Jewish way of expressing their, rather fasting is another way of Jewish expression of mourning. Na ay namatay, magpuasa po sila. Samas gihimo sa mga kasundaluhan sa Israel under David, sa dihang namatay si Jonathan o si Saul. Gani, kalaban to niya, kangan tuod to niya, o brother-in-law niya, apan kalaban yun niya si Saul. Pero sa namatay na, ning declare si David of prayer and fasting because they were mourning. And the last part of the categorization of fasting and prayer in the Bible is when they make major decisions. They do not want to rush. They do not want to do things with the impression nga kini ang angayan nato buhaton. They want the leading of God. They want the approval of the Holy Spirit. So they plead with God in prayer and fasting, such as the experience of the church in the New Testament. Kadtong na-divide ang church tungod sa issue, sa circumcision, o ang uban pa nga issues that was brought into the Jerusalem Council, ang declaration sa mga disciples nga, paingon man ta sa usa ka major decision making, let us all join together in prayer and fasting. Muna mga igsoon nga akong giingon ninyo nga ang prayer and fasting, it's a physical, rather a spiritual exercise promoted by the Bible. Ug sa ato pa ning political equivalent karon, kung dunay mga tao nga may mga issues sila nga gusto gyud paminawon sa gobyerno or gustong paminawon sa powers that be, go into hunger strike sila. Na ang hunger strike, ang kalainan ana sa fasting, kay ang hunger strike is a political activity. Whereas ang equivalent ana sa Bible is prayer and fasting. People deprive themselves of physical food just to let people know how sincere they are in expressing themselves in their pleadings and in their motives. That's why this is a spiritual exercise. Ang atong relasyon maguni sa Ginoo, dili ni ang atong relasyon sa powers that be sama sa mga political activists nga gahimo og hunger strike. Sa atong kalihukan, ginganlan tanig prayer and fasting because this is our relationship with the Lord and how we show Him how sincere we are when we bring issues to Him in our prayer. We also include fasting. May God's blessing be upon us as we contemplate on that spiritual activity. Kaya salamat no Pastor Gulpan, nindot yung kayo mamati ta ning nasod karon kay makadugang ni sa ato ang kahibalo labi na ning naghinapos nga mga kadlawan. And karon Bing, unsa ato Yes. ang nining kabuntagon? Yes, karong kabuntagon we will throw our question. Balik ta sa atong Bible trivia. Win Yes. for a friend. Yes. Ready na ba mo mga kapaglaom? Here's the question. Kinsa man ang nagsulat niini unya sayo sa kadlawon sa dugay pa ang kabuntagon si Jesus mibangon ug miadto sa usa ka dapit sa naawa-awa. Naawa-awa. So balik kinsa ang nagsultian Sulti. ng a friend. Yes. And if you have your answer, please call or text Call Yes. the Eye. Please call 0927-777-5602. Okay, So ato we'll ning- be waiting your call mga kapaglaom, no? Yes. Yeah, tanga-tanga na mo ang inyong pagtawag for your prize, a win for a friend. Karon mga paglaom atong isunod ang usa ka special nga awit gikan kang Silent Bakatan, a song which is entitled Imagine Me Without You. As long as stars shine down from heaven and the rivers run into the sea till the end of time forever, you're the only love I need. In my life, you're all that matters. In my eyes, the only truth I see, though my hopes and dreams have shattered.
it's so brand new. My life is now worthwhile. I can't imagine me without you. When you caught me, I was falling. Your love lifted me back on my feet. It was like you heard my calling, and you rushed to set me free. When I found you, I was blessed, and I will never leave you. I need you. Imagine me without you. I'd be lost and so confused. I wouldn't last a day. I'd be afraid without you there to see me through. Imagine me without you. Lord, you know it's just impossible. Because of you, it's so brand new. My life is now worthwhile. I can't imagine me without you. When I found you, I was blessed, and I will never leave you. I need you. Imagine me without you. I'd be lost and so confused. I wouldn't last a day. I'd be afraid without you there to see me through. Imagine me without you. Lord, you know it's just impossible. Because of you, it's all brand new. My life is now worthwhile. I can't imagine me. I can't imagine me without you. Ayan, mo ang awit sa atong mga kasing-kasing mga kaigsoonan nga dili na to imagine ang kinabuhi kung wala ang Ginoo. Yes. Murag mo to sa nga linya nga kung una-una sa uban masag love song nga I can't imagine me without you kanang loved ones mo, but actually it refers to God, di ba? Nga di na ginato murag di na to imagine ang kinabuhi kung wala ang Ginoo. Mga kapaglaom karon nga kabuntagon tong kay Express atong episode ani na sa amo na po sa pagbasa ng mga prayer request nga inyong gi-post on yung comments sa amuha nga gi-post sa Facebook page. And of Yes. course, karon atong kauban sa pag-ampo kanina si Pastor Buscato, karon kauban nato atong Health Ministries Director diri sa South Philippine Union Conference. Palayan ko dili si Pastor Reynald de la Cruz. Pastor, Yes. thank you so much for being with us. Happy New Year, Pastor. Happy New Year. Yes, and atong gi-post na to, gahapon to no gi-post. Yes. Actually, nabot na siya 709 Nine. comments. And I would like to read some of the few comments ni from Gikan ni Sagles Melds. Prayer for good health for my family and prayer for the incoming board exam of my son, Adrian de la Cruz Selgas. And we have also Aini Tik-ing Abrinilia, prayer for strength, comfort, and healing, especially sa akong husband and in-laws who's suffering from a sudden and tragic loss of Arnel Abrinilia. May we find peace and comfort in God's grace. Thank you. And one more from Aaron Mar Lucica, for healing for my brother and me. We are suffering from muscle pain. Help us through your prayers. I experienced it last Sunday and I can't stand without guides. So, muna ito ang mga prayer request, Pastor. So, Okay, Pastor? mag-aampo kita mga kaigsuonan. Gamhanan namo nga Dios niini nga taknaa. Ani ang among mga higala, mga igsuon nga nagakinahanglan sa imong pagtubag sa ilahang mga paghangyo. Aniya si Adrian nga magakuha og board exam. Ginoo, nasayod ikaw sa iyahang handom sa iyang kinabuhi. Panalangin ni siya, ihatag kaniya ang kaalam. Mausab ang among mga kapaglaom
nga naa sa mga balatian sa ilahang nga mga pisikal nga lawas. Uban kanila wala na apil sa mao nga gibasa nga listahan. Apan Ginoo na sayod ikaw sa ilahang individual nga pagkinahanglan. Palihog Ginoo, hikapas sila pinaagi sa imong makagagahom nga kamot. Amo sabang among mga kaigsuunan nga naa sa espirituhanong balatian. Ayuha sila Ginoo ug pabalika sila diha sa imuhang tiilan. Salamat Ginoo nga ikaw kanunay andam motubag sa among mga pag-angyo. Salamat nga ikaw ang among Dios nga among ginaalagaran ug ginasunod matagadlaw. Ug salamat nga ikaw ang among Dios nga nakahibalo sa among pagkinahanglan. Sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. Mga kapaglaom, no, karon nga kabuntagon, nagpasalamat kami tungod kay natahigayon ni naning special nga prayer. So unya napatay 77 program, mubalik pa ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Don't you know that the skin is the first line of defense against infection? The skin is the largest organ of the body with a total area of about 20 square feet. The skin protects us from microbes and other elements. It helps regulate body temperature and permits the sensation of touch, heat, and cold. It needs an adequate amount of nutrients to keep your skin healthy, specifically omega-3 and omega-6, vitamin A, vitamin C, vitamin E, selenium, and zinc, plus antioxidants containing food like green tea. The powerful compounds found in green tea are called catechins and work to improve the health of the skin in several ways. Studies revealed green tea is good for the skin. It protects the skin from damage and aging. It also improves the moisture, roughness, and thickness and elasticity of the skin. And it improves skin health. Try this recipe, the Health Tea Beet recipe. Green tea, soak for 2 to 3 minutes in hot water, 250 ml, or soy milk or low-fat milk. This is Miss Laila reminding you, you are precious in God's sight. Whatever you do, do it for His glory. Be healthy. It's a wise choice. No one can ever fathom the power of prayer. In fact, prayer does all things that we think are impossible to happen. When we become prayerful, miracles become our lifestyle. And just like prayer, fasting can also renew our body and soul. Prayer and fasting go hand in hand to give us a wonderful experience in our spiritual journey. But how do prayer and fasting work in us? Are these essential elements in having a faithful walk with God? Join us in renewing our spiritual journey in the power of prayer and fasting, only here in Good Morning Pastor. Yes, good morning mga kapaglaw. Manyan sabta sa atong segment ang Good Morning Pastor. Now this morning, ako makauban, ako isa kay wapaman si Ma'am Angel. Ako makauban karon siyempre among kauban Pastor Isbon Buscato, atong Communication Director. Wing, good morning Wing. Salamat kayo. Yes, and atong bisita karon Pastor ang atong Health Ministries Director sa South Philippine Union Conference, Pastor Rinald de la Cruz. Good morning Pastor. Good morning. Happy New Year. Happy New Year sa tanan, labi na sa atong mga kapaglaom. Salamat kayo. Salamat. Dr. Ray, nga imuminggi kuyugan din ni karon. Yes. Yes. Ang mga tao sige ra kakita sa among duha dito sa Taknas Pagtuon. Karon namos Panimbaya. First time ni Pastor nga nag-uban mo karon sa Panimbaya. So karon ato ning diskussan ning prayer and fasting. Oh. Kay nagunahuna ang uban nga kung dunay prayer, duna poy fasting. So naagi ning duha. Ang importante ani karon kung unsa ni ato ning diskussan so Pastor. Yeah. Ang pangutan naman gud sa uban, Doc Ray, kumpiyansa sila kayo aning prayer. Matud pa nila, prayer is power. Yes. The question is how powerful. Unsa gyud kagamhanan ang pag-ampo? Well, kung atong tanawon no ang balaan nga kasulatan, mga kaigsuonan, mga kapaglaom,
kung tanawon nato una sa tanan ang kasinatian ni Kristo mismo. Kung unsa kagahom ang maong pagampo. For the 40 days nga siya nagfasting ug nagampo before sa iyahang ministry, makita nato nga tungod ni ana nakahatag kaniya og espirituhanon nga gitawag nato nga kusog, nga sa diha nga niabot ang pagsulay sa iyahang kinabuhi, nakahimo siya sa pagbarog dili tungod kay siya Dios. Apan nakahimo siya sa iyahang pagbarog, it is because of his connection nga na-establish sa amahan pinaagi sa pagampo. Nindot kayo. So Pastor, aduna ba bisan unsa nga pagampo nga dili mahimo? Okay, kagwapo na siya nga pangutana, mga kaigsunan, mga kapaglaom. Gusto na ko ini nga i-direct ang atong mind sa sinulat ni Mrs. White. Adunay usa ka sitwasyon dinhi nga iyahang gisulat nga nagingon nga God did not hear his prayer nganuman because he asked God to do for him what had been in his power to do for himself. So, ang butang nga dili mahimo sa pagampo, kana bitaw mo ampo ta og butang nga kaya nato buhaton na niya, ipabuhat nato sa Ginoo, God will not answer our prayer in that way. Okay? Kanang muingon ta, Pastor, nga, tagay ko, Ginoo, tagay ko karon og gwapo nga balay. Gwapo na daan mong balay. Mas gusto mo siya gwapo? Wala, delikado. Na mga kondisyon. Dapat yun. But it's all about being dependent. Yeah. So, Pastor, karon ba? Daghan kayong interesado nga moapil-apilan ng fasting. Pangutana karon, kinsa man ang pwede moapil sa fasting. Okay. Nya na ba ni mga requirement? Kung mag-fasting man ang tao pananglit, kailangan ba pod ni siya nga sabayan gyud kanunay sa pagampo? What do you think, Pastor? Una sa tanan atong i-qualify no kung unsa ning gitawag nato nga fasting, mga kaigsunan. Okay. Kay do na magyoy sa una, sa gamay pa ko, ako gyud gunahon na maghisgot gani og fasting, total abstinence gyud na siya, total nga wala gyud pagkaon. Pero sa diha nga sige ko og basa, sige ko og research sa aning fasting, akong nakaplagan nga ang fasting, mga kaigsunan, is not actually nga dili ta mukaon, na ay fasting nga dili ta mukaon, na po'y fasting nga atong usbon ang atong regular nga atong pagkaon. Halimbawa karon na naanad bantang mga Pilipino og rice ug ang atong sudan, muingon ta nga karong adlaw mag-fasting ko kanira akong kaunon. Pwede po na siya. Doon na po'y fasting nga liquid lang ilahang intake. Pero ang pangutana kung ato nang i-spiritualize ang fasting and prayer, ang daghantag mga ehemplo nga makit-an sa balaang kasulatan. Apan dunay pahimangno, kay dunay ko'y mga nakit-an na dunggan nga mga katawhan nga ilaha bitaw gisunod ang maong gihimo ni Kristo nga magfasting silag 40 days. But Mrs. White nag-ingon nga ang maong fasting, ingon pa niya dinhi sa Councils on Diet and Food, you are not to called upon to fast 40 days. The Lord bore that fast for you in the wilderness of temptation. So kana siya, dili na siya ma-encourage nga atong buhaton. O kung ingon nato nga kinsa may pwede nga mo appeal ani. Everybody can be a part sa maong prayer and fasting. Regardless sa ato ang kahimtang. Apan dunay mga tao nga in terms sa ilahang physical health, dili mo warrant nga sila mo appeal. Pero pwede sila makagamit sa fasting nga dili total abstinence. Pwede sila makakaon. Thank you, Pastor. Okay. So Pastor, in the health perspective. Yes. So Pastor, kaning moapil ta ning fasting and prayer, ato ba gid ni nga tubago na ba gid ang atong pagampo ani sa Ginoo? Okay, nagfasting ko ta, nagpray ko ta. Sure ba gid ni nga tubago na atong pagampo? Okay. Kana siya dili ko makasulti bahin sa part sa Ginoo. Apan kung atong tanawon ang balaan nga kasulatan, mga kaigsuonan o mga kapaglaom, sa kasinatian una sa tanan, tanawon nato daghan mag-record. Una didto kang Esther. Sa diha nga na threaten ang mga katawhan sa Ginoo nga
ma-annihilate sila, mamatay sila, pagkapatyon sila, God answered their prayer after they have fasted and prayer. Ni apa? Panahon ni Daniel. Daniel 2, mo ni sa atong leksyon. Sa diha nga dunay death decree nga pagapatyon sila. Because of fasting and prayer, God answered their prayer. O makita nato bisan pa didto kang Apostol Pedro. Nainomduman nato nga sa diha nga gipriso si Apostol Pedro, the whole church was praying and fasting for him. Ug ang Dios giluwas niya. So, tingali it depends on the circumstances nga ang Dios makita niya ang atong need. Nga wa na gyud tay mahimo. And if that is needed, and I believe that the Lord will answer that prayer. Dili lang kay pastor nga naguna-una ka nga sige kong fasting si araw din ito bago na kong pagampo niya uban wa matubag mo nang madiskuryo nung uban. Actually na ang pakoy kasinatian kani it happened sa mo nga family. Ang akong in-law nag-ampo para sa iyahang isa ka anak. Every Sabbath mag-fasting gina siya, mag-prayer gina siya. But it took a long years nga gitubag sa Ginoo. About mga tingali moingon ko nga mga almost 30 years. Wow. Nga gitubag sa Ginoo. Og nalipay mi as a family kay iyahang giampo nga iyahang anak karon matinumanon na nga gaalagad sa ato nga Ginoo. Okay, so nakita na to ni Doc nga kuan gid siya. Part gid siya sa spiritual life. Yes. And it's being essential makasulti gid tang mahinungdanon gid siya kayo. Unsa pa imo mga parting words, Doc, para sa ato mga viewers? Mga kaigsuonan no, ang prayer and fasting or especially fasting dili lamang kini siya beneficial sa ato ang spiritual life. Apan ko nga tong tanawon ni ay gisulti pod ni Mrs. White nga ang fasting is a very best remedy for the patient to pass for a meal or two that the overload or overwork organ of digestion may have an opportunity to rest. So dili lang ni siya spiritual, bisan pa sa atong physical, makahatag ni siya kaayuhan kung kita magpuwasa. Wow, nindot kayo. Salamat kay Doc Ray. So, thank you kayo, Pastor, sa You imong welcome. time karon. Usa ka pribilehiyo nako nga nauban mo nako karon, Pastor. So, mga kapaglaom, ayo mo hawa dia, mo balik pa mi din lang sa Panibaya sa Kabuntagon World. What a beautiful name it is. Nothing compares to that. Ang pag-ibig mo sa akin. Music is God's gift. Kalibutan, hukman niya. Basin ang mga buhat mo. Dili ang kang Kristo. And what if God has blessed you with a talent in music? Here's your moment to share what you've got. Panimbiya sa Kabuntagon World is looking for singers who are dedicated to be part of His work. For more information, contact us at 0927-777-5602 or message us on our Facebook account. Be involved in sharing love, changing lives. May munda mga kapaglaom, happy Sabbath kayong tanan. Anasap kita sa itong segment of Let's Pray Today o kinihigayon atong igahin alang sa itong iniusang pagampo sa itong 777 prayer. Kauban sa pagampo, wala lang kung dili si Pastor Reynald de la Cruz. Pastor, thank you so much sa pagpadahan sa pakiguban karon, Pastor. O gani ang mga prayer request nga atong i-appeal sa pagampo. Una diri, atong iampo si Sister Cheryl Generato nga na-admit sa AMCI sa ICU tungod sa iyang stroke. Si Brother Caloy Morente nga nausab sa ICU sa Adventist Medical Center Iligan tungod sa iyang heart problem. And ato sa iyang appeal sa pagkampo-usab si Brother Lloyd Escuna sa iyang enlarged prostate sa pag-ayuhon sa iyang gibati. And nasab diri ang Salikha Research Team of USTP diri sa Cagayan de Oro
safety, sa ilang safety and protection sa ilang field work, and successful po ang ilang completion sa ilang deliverables. And also, let's pray for Mindanao Science and Tech Park Committee of USTP sa completion sa ilang target nga mahuman kini karon nga tuig. And also, I also received one of my friends here. Let's pray for Sister Mary Jane Albano sa gioperahan siya sa iyang hips to sa nga disgrasya ug ginaot nga Ginoo mo sa mga ayo kaniya og siya makabaton og full recovery. Pastor. So, mga kaigsunan, mga kapaglaom, mag-aampo kita. Atong dadon niining atong mga paghangyo diha sa tiilan sa Ginoo. Mag-aampo kita. Gamhanan namo nga Dios. Niining taknaa. Nagakalipay kami tungod kay ikaw kanunay nagapaminaw sa among mga paghangyo. Nini nga taknaa Ginoo, ani ay pipila ka mga paghangyo sa imong mga katawhan. Aniya dinhi ang research team sa USTP sa Cagayan de Oro. Magahimo sila sa ilahang mga pagbuhat. Hangyoon una mo Ginoo ang ilahang protection samtang naa sila sa gawas nga magabuhat sa ilahang nga mao nga research. Ilikay sila sa mga katalagman ug mga disgrasya. Amusad giampo Ginoo si Brother Luloy Ascunia. Nga doon na siya ibalatian sa iyahang nga prostate. Hangyoon na mo Ginoo nga ikaw magapanalangin sa mga medisina. Nagihatag ngadto kaniya nga mahimong instrumento sa iyahang kaayuhan. Amusad giampo Ginoo si Sister Cheryl Henerato. Nga karon naa siya sa Adventist Medical Center Iligan. Tungod sa iyahang naaguman nga stroke. Ginoo panalangin niyang mga doktor, mga nurses nga nagaatiman kaniya nga ihatag kanila ang kaalam nga ilang gikinahanglan aron ang insakto nga medisina o procedure ilang mabuhat alang sa iyahang dali nga kaayuhan. Amusad giampo Ginoo si Brother Caloy Morente nga naagihapon sa ICU tungod sa problema sa iyahang kasing-kasing. Ginoo, hikapas siya sa imong makagagahom nga kamot. Amusad giampo Ginoo si Brother Melvin Vallejos nga karon na naa siya sa Adventist Medical Center Santiago. Ginoo, naa siya sa makuyaw nga kahimtang tungod sa iyang balatian nga cancer. Palihog Ginoo, panalangin ni siya. Hangyoon sab namo Ginoo nga ikaw magapanalangin sa mga tambal nga ginadapat sa ilang mga lawas. Mausab ang among igsuon nga naghangyo sa iyahang operasyon sa iyahang hip tungod sa aksidente. Ginoo, giyahi ang mga kamot sa mga doktor nga magahimo niini nga procedure aron mahimo kini Ginoo nga manilampuson ug maibalik ang iyahang normal nga pagkinabuhi. Apan labaw sa tanan Ginoo, dili ang among mga pagbuot may matuman, kundili ang imong kabubuton. Sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. Amen. Thank you so much, Pastor Ray. And sa itong mga kapaglaom, kaduna ko may mga prayer request, pwede ka na niyong i-send sa ato nga Facebook page, ang Panimbis sa Kabuntagon World. Pero sab sa ato ang i-post nga status sa ato nga Facebook page para lang yapon ka mo sa pag-share sa iyong mga prayer request o ka na among panikamutan nga iapil sa ato nga pagampo diri. Now let's pray today where you don't have to pray alone. What a friend we have in Jesus. All our sins and griefs to bear. What a privilege to carry
everything to God in prayer. Oh, what a peace we often forfeit. Oh, what a needless pain we bear. Oh, because we do not carry everything to God in prayer. Heavy trials and temptations, is there trouble anywhere? We can never be discouraged. Take it to the Lord in prayer. Can we find a friend so faithful who will all our sorrow share? Jesus knows our every weakness. Take it to the Lord in prayer. Take it to the Lord in prayer. The views and opinions expressed in the program are those of the hosts and guests and do not necessarily reflect or represent the beliefs and teachings of the program, the network, and the Seventh-day Adventist Church. O ganyan na pod kita mga kapaglaom paghatag tambag sa suliran diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, ulaw man ni i-share pero gusto lang jud ko makabalo kung unsa pod inyong matambag. I'm a teacher, 53 years old. Pila na lang katuig mo retire na ko. Pero in taon dalaga pagihapon, hihihi. Kanunay ko ga rosary, sukad pa gyud sa una, ga pray jud ko about sa akong love life. Gani niabot na ko bisan asang lugar, Guadalupe, Cebu, basta just to pray for it. Pero wala man gitubag. Niagin ako sa point nga hapit na ma-depressed, pero laban lang. Og tungod kay wala man gyud siguro, dili na lang ko ga-pray about anak nga butang. Hihihi. Bad kay kuno? Dili man gihapon ang plan siguro sa Ginoo. Nagtinarong man unta ko pero katong wala, malipayon man lagi. Ayun. So, mura ni question na faithful kay ko og ampo pero wala man gyapon gitubag. Mura gyapon, di ba? Ayun pa nga. Di ba, tulo ka klase ang tubag sa Ginoo. Yes, no, wait. Nag-wait siya. Ambot aha ka adto. Di ba? So mga kapaglawan niya napud kita sa paghatag og tambag, no? So si Ma'am, 53 years old, gusto pud siya maka-experience nga na siya partner sa kinabuhi. Laban lang. So mga kapaglawan niya napud kita. Be, magic. Wala. Tanawa lagi. Na nami, kompleto ba ang team para mohatag og tambag sa kang teacher. So Fitz, from a young teacher to a teacher, ikaw una. Yun, saan mo pagkakuhag love life doon, Charo? Ano yung goal? Daw, siguro ma'am, manang yun nga, don't just pray for the one, be the one. Siguro, yun, kailangan pa siguro, ma'am, o kanang self-development. Pero, at this time, evaluate ang muhang priorities. Is it a priority now, nga 53 years old na ka, or maybe you will become a lovely tita to your pamangkin. So, lang, ma'am, prefer sa atong duha. Diba? So, from one teacher, hugot kay to ba? So, you're the one na yun drone Fits. Kaya na naman yun kay love life. Ba? Siya patubag ato. Diba? So, Teacher Sharin. Yeah. Teacher po ba ako ba? Yes. Pero kabalo ka, you're 53 years old. I believe, ako personally, kung ako 53 years old,
ayun na lang siguro pangitag love life. Uy, embrace na lang yun ng kuan, single blessedness kay siguro for that long years man good nga naging yung pakaganina nga may patong wala siya nagtinarong kay happy pa siya pero let us always find nga sa mukha. You should always find time nga happy ka sa imo ang ingana ang imo ang state sa life kay mas ma-depress kag samot nga naguna-una pa ka sa imong edad tas naguna-una pa ka nga wala kay love life so mas ma-depress ka samot. So ampo na lang just enjoy being single. Yun. Enjoy life to the fullest na lang. Mo na lang yun na istorya. Mo tang giingon dito siya sa part na giingon ni Fitz nga be the favorite tita. Kay biblical of man your po ang pamangkins. singleness, di ba? Oh, di ba? Oh, yes. Bingkat. Asa man to si Leia. Actually, kami ni Leia nag-stress, nagkuhan mi at nag heart to heart pud mi na one time nga. Ang muraga give up na po daw niya ang murag somewhat Too early siya ba? tao ba siya nga ti wala na ko galaman ti pero ako siyang gingnan ako po nang i-share pod sa imo nga kanang don't give up. Don't give up. For as long as age is just a number. Ayun. Ana bitaw kay lahi ra jud kung makakaplag ka og partner nga nagkasinabot mo. Amen. It's a blessing. Lahi Tinuod. ra jud pastor, di ba? Oh, Mingaw ka nang ikaw mag-inusara ra ka. So ayaw Correct. na i-give up. Nalang siguro yung mga prayer nga nga kanang wala pa dili kana bitong answer nga prayer nga no, it's still an answer. Yeah. It's still an answer. Correct. So patiently wait for God's God's leading and don't give up nga ikaw lay ko anak ko si Gale ayaw tawon pag give up nga handom nga wala na. mahitabo Hands up na ng nakalagay. mga butanga kay kung kabalo lang ka unsa po unsa na ka blessing or unsa na ka malipayon Kunay kung partner. makapalag kag tawo nga makauban nimo hangtod ug hantod. Tinuod. Wala ko na Correct. ko yung Oh. share sa imo. Lagi nakita ni Leia pero si Leia ba kay wa pa man pud siya na po 53 wa ganina po Hi, 30. Leia. We miss you here. Di ba? So pasabot na makakapaglaom si Leia is Leia bitaw katuman ang itog love life wing. Unsay unsay matambag na to kan teacher. Tarog tumbang, Chris. Tarog tumbang. Mao na diha. Ang uban kauban kay namo diri 29 years old, napas sila yung mga 22 years nga sa gubangon. Selection na buhi. Sige lang. Mo na nakadaot sa inyong mga babae. Mo na kami Sana pabor si na. problema ni mo. Pabor gina sa mga lalaki kay sa panahon bitaw nga ganahan misinyo padili-dili mo. Ayay. Oh, padili-dili mo. Nga mauna tatoy gihatag sa Ginoo para sa inyo ha. Padili-dili man mo. Ayay. Mangita pa mo standard nga tag-as og standard nga mauna tato. Unya karon naabtan mo sa kana nga edad. Mirisi. Bitaw. Mirisi. Wing si teacher na wing or ang lahi imong kon murag hugot Dala mo ni tanan ba? Laras na ni tanan kay dili ra man pud ikaw na isuliran ani daghan man mo. Ay kagul kay dili ra man ikaw daghan man mo. Mirisi na sa mga babae nga pilian. Nanay lalaking gihatag sa inyo pero dili man mo na diha. Pero sige lang. Sige lang kay bisan og kanay mong edad daghang gapong lalaki nga moaway. Nay mga lalaki pa ibidibid mo tanaw si mo dingnon. Unsa man ka tanaw ka minyo ta? Tanaw man ka diha. Diretso na nimo wala na nang mga pakuan. Diretso na nimo diga nga minyo na ta diri ay nako. Ganahan ka sa kuha, naman ko ikuha, ako'y sakinan, ako'y kuha. Buhi ka sa kuha. Lain mga lalaki dia, maabutan na sa mga kinabuhi, pabuta lang. Mao na nay tambal sa mga babae nga pilian. Nga tama ang tag-edad na gihatag, pero magsige man mo pamili, mao na agwan So taon lesson ninyo na. learned lugar Tama sa. na, tama na bro. Hugot Hindi mo ba uti na lang tama na wag Dili man galing to dili man ang letter sender mo imuhang gibat. Lara, adili to, laras na to tanan, pastor. Laras na ka pinakadol pastor Hesh. Unsa et amo ato ang matambag Actually, pastor. seryoso ni nga bagay. Dili ni pwede na to nga yaga-yagaan lang. She's speaking of her devotion. Nga nangayo gyud siya sa Ginoo at one point or Partner. certain points in her life. Which is very commendable. Pero dili niya angay nimo ikaguol, igsuon. In the Bible, daghan kayo mga stories diha. Particularly, akong dadon sa imo ang sugilano ni Isaac. Abi nimo dili lang si Isaac ang nabalaka, ang iyag yung amahan ang nabalaka nga iyang anak beyond the prime of life wa paghihapon ka kitag pares. So unya dili pa gyud didto sa ilang vicinity nga nakuha ang iyahang pangasaunon nga si Rebecca. Layo pagid kay nga lugar, kinahanglan pa nga mo biyahe og layo ang messenger aron moabot dito sa lugar sa ilang mga katigulangan only to find that match made for him. Niining tungura, letter sender,
ang posible wala pa moabot ang panahon nga ang kaloob sa Ginoo para sa imo ana-ana. But I think He is just around the corner. Giandam siya sa Ginoo para nimo. Ang ako lang itambag sa imo, keep on praying. Ayaw gyud og bigay sa imong giingon nga Give up. labontong mga nagbinuang malipayon ra. That does not necessarily mean nga kung magbinuang po ka, malipay sad ka. Go on with your standards, pero ang akong itambag sa imo sa ragyod, kung pananglit, niining panahon na naay mo ibid-ibid sa imo, do not play like you are still 16 years old. Nakanabitaw, Agaron, Britso. mo pahiko-hiko pa ka, magpadili-dili pa Dili ka, na. pakipot-kipot pa ka, dili na mo salir karong panahon na. If someone would like to propose to you, pero tanawa pod, kay basin Consider. niya og hantukon man. lang ka, o Maog niya, yun. pahimuslan lang ka, kay abi, hapit na ka mo retire, kunya, Ang ni ay pensyon. tao din hinga batanon kayo nga, pahimuslan Correct. lang gyud ang iyang mga Drivers opportunities ako, sa tama imo. po. So, Drivers dili ako po na nga siya pala. mayo. Pili arapod kung naagyud po'y tarong nga tao baka karon nga mura og kauban nimo sa work or pananglit na balo ba siya o niya nakita niya nga okay pud ka or bisag dili balo single basta kay nakita nimo nga Seryoso sa iya ha. mo pursue sa imo ayaw na pagpadili-dili. Pray to God and make that decision for your future. God bless you, Correct. igsoon. Wala, dili pa ulahi ang tanan. Man, for as long as gamata pa As long as you na live. apay, paglaom. Di ba, Pastor Ray? Yeah, kung atong tanawo no, samtang buhi naapatay paglaom. Ayun. So mga atong kapaglaom, si ma'am nga nagpadala sa iya nga concern, ang akong tambag diha nimo is that dili nato tudluan ang Ginoo unsaon niya pagtubag sa atong paghangyo. Ayun. Amen. Ato pangayoon kanunay kung unsa ang kabubuton sa Ginoo. Amen. Kay kung makita nato, once nga makuha nato o makita nato ang kabubuton sa Ginoo ug mao nay atong subayon, garantiyahan ta ka, ma'am, nga maangkon nimo ang kalipay nga wa pagyud nimo natagamtaman. Amen. Amen. Ba, The best is ba, yet mo to come. gito siya parihara. Yes. Mura na siya related sa giingon diri sa ato ang viewer si Raquel Sawit. What she's looking for is a companionship regardless of her age. Keep asking when God saw Adam was lonely, so God made a woman for him. Amen. Ayun. Salamat So, sa ba, pagkamen. salamat kayo sa imong input, no, Sister Raquel. So, ma'am, basta kay gingon pa nat mo diri, basta kay naapay kinabuhi, laban lang, imong gingon, di ba? Oh, and make yourself be the one. As Kay long as you have basin the po. capacity to love. Correct. Yes. Kay don't give up on love. Kay love is the most beautiful Sige. thing here In the on world. earth nga experience. Di siya- But at the same time, makuan man pod nimo siguro nung if you are happy sa imong kaugalingon, kay mo gingon, basin bayag mapugos na lang ka og pagpanguyab o pangasawa just because of having a companion. So tan-awa lang, i-weigh in lang kung asa gyud ang imuhang ano. And be a tita siguro. Or you can adapt kay para naapog kay imuhang posible nga makauban kung asa man ang serbisyo. Ug ma'am, padayon sa pagampo ayaw taw no give up. Wala po siya nagpasabot kay kanong naglinabad na happy, wa ta kay balon sa na klase nga happiness basig naidala nag black and blue. So delikado. No? Kay panggap ra na ilang happiness pagpagawas. Ba, so yun ma'am, we are praying for you. Love, moabot gyud na siya sa imuha. But first again, you have to love yourself first so that others will come to you. So, yon, dahil salamat sa pag-share og karon moadto kita sa Birthday bulletin! Happy birthday! And Mark Nino Neri. Sir Neri, happy Happy birthday. birthday. Miguel Sham Sham Dumancas. Dumancas. Happy birthday. birthday. Pagmamako na to? Yeah. Happy birthday. Daisy Oy, si Du. Ma'am Daisy Du, happy birthday. Happy birthday. Who else? Oh. Uy, daghan. Daghan na Nipilit din sa ang ato birthday. ang kuan. Ayun. Daghan mo Dapat kayong ko birthday. i-greet si Auntie Esmerma Gabutina, ang Pangulo sa Tinabuan Arts and Crafts diha sa Lagunglong. Happy birthday, Auntie. Yes, and Sir Rex Gonzaga, happy birthday, sir. Sir Rex, Happy happy birthday. birthday. Happy birthday, sir. Ang atong pinaka
kusog nga partner ani nga ministry. Daghang kay salamat Sir Rix no sa imong walagi puas nga suporta sa mo. God bless you. More blessings to you and to Ma'am Bing. Thank you for being you. Thank you for your kanang kindness and generosity sa ato. Ako sister si Ginaline Mibato. Happy birthday po. Okay, kanta ta. Ayon. Happy birthday to you. Happy birthday. Yes, Pastor. Sige, you have Pastor. greetings? Would you have greetings, Pastor Ray? I just want to greet ang ako ang familia nga nagatanaw karon sa ato ang panimbaya. God bless you and happy Sabbath to all. Yes, Pastor Hesh. Blessed kita karon no kay duha ka buok pastor ang nasa ato Sobra-sobra gyud akong i-greet ang akong igsoon diya sa Silang Cavite si Kaina ug si Shekel ug ang ilang mga kabataan. Akong gi-congratulate pod si Pastor Ronnie Henebago for being the new elect Youth Director of Southern Asia Pacific Division. More power kanimo Pastor Ron. We support you all the way. God bless. Yes, gusto po na ko i-greet ako ang family diha sa Manila, diha sa Laguna, daghan sa gatapok da Manaki family, Sereno family, Prieto family. Good morning and happy Sabbath kaninyo diha. And sa mga magpapa diha sa Osami City, Pastor and Mrs. Prieto. And Daddy and Mommy, Pastor and Mrs. Kabahog diha sa Dumingag. And my friends po diha sa Dumingag, classmate and friends. Hello, good morning and happy Sabbath kanin tanan. Yes, ako mga kabanay po no, diha akong papa, Luloy Ascuna, Edith Ascuna, og sila ni Auntie Remy og Uncle Ray Liego. Daghang kay salamat sa pananaw din ha. Architect Dumpa og Nanay Teresita, salamat sa walay puas nga suporta sa moa. To the Mindanao Science and Technology Park Committee of USTP, God bless you in for this year's targets. And happy watching sa itong mga viewers dara sa Hingog City, Iligan City, Claveria City. Claveria, may sabi sa Orienta. Diya sa Quezon City, sa mama papa ko dyan. Sa mga viewers natin mula sa Paranaque and sa Project 4, thank you so much for watching. And siyempre sa mga viewers natin sa Facebook and all over the world. Yes, and ako po pasalamatan siyempre ang atong mga partners and sponsor diri sa Hope Channel. Boss Rex and Madam Jessica Gonzaga, Amor, Engineer Pidong Barbas, and Ma'am Mercia Katulpos, andiya si Francis Bal Aguilar sa US, and Charm Andrew, Lovely, and Uncle, and si Daryl, August karong next Saturday, makuyog na to, and si Yup, next Saturday na sila. And sa tanan na to, nga mga partners, no, daghang kayong salamat sa inyong suporta din. Ako mama papa diya sa Matanaw, Davao del Sur. Good morning, o kauban sa kong ate. Yes, napako-ido nga greeting isa lang dyan. Vanguardia family diya sa Nilo, Zamboanga, Disugatan. Aw sila kanamo nato karon. Hello, good morning ang Uncle Mario's iyong family. Happy Sabbath diha kaninyo. Yes, and Ati Dadak and family, Ati Dadak Sanes and family, happy Sabbath din na kaninyo. And last na ako basa nga greetings no from Esco Lane. Happy Sabbath to all of us. Paki-greet ko sa ako Sister LV Escolana Prudenciana of San Agustin Thomas of Southern Leyte. Hope sa fast recovery sa iyong tumor sa throat. Mga kapaglawom, thank you so much. So pakiguban ka na mo sa isa ka oras og tunga nga pagpaminaw og mga informative nga mga information. So thank you so much, Pastor Heshbon and Pastor De La Cruz for joining us this morning. Mga kapaglaom atong angkuron ang grasya og himaya nga sa langit ka nato gigasa. Yes, batiyaw ipabati ang gugma sa Dios imong nangkon. Gug mga tuburan ug hatag dugang kadasig sa atong paglaom. Busa kupti ang baglaom, yadunay kadaugan og sigurado ang kaluwasan. We have to remember we only have one earth, so live in harmony. Buhing paglaom nga may tuburan sa atong kusog ug kadasig. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kaniya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait ug kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World! Thank you sa great Happy watching everyone! God bless. Quezon City friends.